The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. As it is written, there is no one righteous, not even one. There is no one who understands. There is no one who seeks God. All have turned away. They have together become worthless. There is no one who does good, not even one. Their throats are open graves. Their tongues practice deceit. The poison of vipers is on their lips. Their mouths are full of cursing and bitterness. Their feet are swift to shed blood. Ruin and misery mark their ways, and the way of peace they do not know. For there is one God and one mediator between God and man, the man Christ Jesus. For I reckon that the sufferings of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Sa dili pa kita padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ng atong pagpangandam sa itong kaugalingon. Andamon nato ang atong kalagkon na papay mga sala nga atong pangtinir diha. Gikinahanglan nga kini atong hinganlan o atong isugid ngadto sa atubangan sa Dios ug ngadto lamang kaniya. Kay sa mando niya sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Human ka malimpyuhi, then you are ready to continue studying God's Word. But for you, my friend, I call you my friend, ikaw higala, nga wala pa'y kaluwasan, gidapit ka nga imong gamiton ka na imong free will kaugalingong kaubuton sa paghimo og desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manuluwas og Dios. O man imong buhata ka na, andam na sa bikaw sa pagdawat sa atong pagatun-an nga mga pulong sa Dios, pinaagi sa paggahom kanato sa Espiritu Santo. Kung walang Espiritu Santo, dili kita makasabot sa pagtudlo sa pulong sa Dios. Busa sa hilom, magampot ta. Let us pray. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan, niining lain o sa mga adlaw, nga imong dugang sa mong kinabuhi, ug imong pa kaming gilugwayan, nga mong kinabuhi, nagaginawa pa kami, buhi pa kami, gumikan lamang kini sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong kortesiya o grasya,
Dili kami takos. Apan ikaw matinumanon gyud sa imong mga saad. Musa salamat o Dios sa imong pagdala kanamo ning dapitan usab aron kami makapadayon sa among abante sa among Kristiyanong pagkinabuhi pinaagi sa positibo na mga pagtagad nganna sa maong pulong nga imong gitudlo kanamo ning adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan mga higala, mga igsuon diha ni Kristo ug aniyan usab kita. Niining laing adlaw sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, niagyapon kita sa atong topic sa atong ilisgutan, the dynamic spiritual life of believers. Okay? Natay dugang pang mga punto sa doktrina, points of doctrine dinhi nga atong pagatukyon. Ato namang nasayran sa atong gipanghisgutan sa miaging mga adlaw nga kita gipaglain naman ingon nga mga Kristohanon, we are now set apart. Muna giingon sa ang buot pasabot sa Ecclesia. We are called out ones, set apart, gipaglain na kita. Humani mo dawata, tuuhi sa Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manluluwas, karon ikaw, nahimo ng magtutuo, nahimo ng Kristohanon, nahimo ng nataw pag-usap. O ikaw, nakadawat ka na sa daghang mga benepisyo, mga kaayuhan, nga gihatag sa Dios kanimo. I'm talking to you, my fellow believer, o karon luwas ka naman, siguro ka naman nga makakinabuhi uban sa Dios dito sa eternidad sa langit. Kaya mo man ipasalig sa Dios, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. O humanimo dawata ang kaluwasan, then imo nang sundo na usab ang mando ingon ta mandate sa Dios nga kita magatuon siyang pulong. Kaya mo naman kana ang tumong sa atong pagtuo. Sa pagkamaluwas, ang imong tumong sa pagtuo mao man si Ginoong Hesukristo. Kay siya man ang unsa, ang object of salvation. Siya lamang. Faith alone in Christ alone mo man kanay kaluwasan. So human mo gamita kanay imong pagtuo ug imo kadtong punting ngadto kang Ginoong Hesukristo, ikaw na luwas. Human ka maluwas after you got saved, ang tumong na karon sa imong pagtuo mo na ngadto sa pulong sa Dios. Okay? Kay mao kanay pagtuman sa mando sa Dios, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Okay? So unsa man ang process niini? Pagpakaon sa atong kalag. Kini atong gihimo. Usa kini ka paagi o sa mga paagi sama sa pagtudlo sa adlaw-adlaw, sa mga pastor magtutudlo nga may gasa sa pagtudlo, the gift of teaching. That's why ang pastor hyphenated gyud na pastor teacher, pastor magtutudlo. Kay ang pastor, ang main job, ang una gyud, numero uno gyud nga kanang responsibilidad katungdanan sa usa ka pastor mao ang pagtudlo. Okay? Mao gyud na ang number one duty or responsibility tulubagon kana sa pastor. Mao na nga ang unsay pasabot sa pastor, magbalantay sa karniro. Mao na pastor. So ang karniro sa maong pastor mao ang unsa, ang panon, ang iyang kongregasyon. Gitandi kana sa unsa, sa mga karniro. Okay?
unsaon man pagtubo anang mga karniro kung dili niya pakanon, pasibsibon sa unsa kanang na di abunda kanang maong sibsibanan nila. So mo na ang pastor magtutudlo, ang iyang main duty sa akong ginaingon mao ang pagtuon sa pulong sa Dios. Tuon human niya tun-i itudlo. Okay? So, timan na nato kini, the main duty, responsibility of a pastor teacher is to study and teach. Study and teach. Study and teach. Mao gyud na iyang main duty, responsibility ngadto sa Dios. So, okay. Kini atong ginabuhat dinhi adlaw-adlaw, Bible study through the YouTube, ubos nining ministry, usa kini sa mga pagsangkap sa Dios nga ikaw makatubo. Nga kini atong gipangtun-an dinhi, imo kining unsa dawaton og tuuhan aron kini mamitabulay sa Espiritu Santo. O human ka na mamitabulay, then kanang maong nakatunan nimong mga pulong sa Dios is already usable, magamit na nimo sa imong kinabuhing Kristohanon. You see, you function as you are supposed to function as a believer in the Lord Jesus Christ. You see, mao ni ang tuyo nga kitang mga magtutuo nga gihatagan og gasa sa pagtudlo, mo kini ang atong duty sa pagtudlo ngadto sa mga panon, mga karniro. Ug busa magpadayon kita nini, nagpadayon kita nini atong gibuhat adlaw-adlaw. Ang akong katungdanan mao ang pagtuon ug pagtudlo, pagtuon ug pagtudlo. See? Kay mao pangalay tahas nga gihatag sa Dios kanato. Otherwise pamukihan tayo ni kadto na sa langit nga nang wali mo gamita. Ako man ang gihatag nimo, spiritual gift. Okay? Ang tanan, by the way, ang tanang mga magtutuo gihatagan sa Dios og specific spiritual gift. Niya nagyong higayon pagdawat nimong Kristo ingon nga manluluwas. Naluwas ka. Niya na, at the point of salvation, dungan ka nagpaghatag sa Diyos Espiritu Santo sa spiritual gift. Tingali ang spiritual gift nga gihatag sa Diyos nimo, pastor teacher, or evangelist, or administrator, or missionary, or the gift of helps, the gift of unsa pa rin daghan man ang mga spiritual gifts nga gihatag sa Dios. Mao na nga imo lang nang maalinggatan, mamatikdan nga anaa ka nang maong gasa sa diha nga ikaw nagatubo diha sa pulong sa Dios. Sabtag yun na pag-ayo. So, padayon kita nini. This is the process now nga patun-on ta sa Dios sa iyang pulong. Kaya dili na mahimog ibuwag ang Diyos o ang iyang pulong. Ibaw maka nga kining pulong sa Diyos o ang Diyos, maora ni ang duha ka dili na mausab. Okay? Kanina ni di na gyud na sila mausab, maura gyud na hangtod sa hangturan. Mauna nga gikinahanglan nga atong paggamit sa atong huna-huna sa atong pagtuon ini. You see, nanginahanglan kita og concentration sa atong pagtuon. Atong ibilin una katong mga huna-hunang tawhanon o sa diha natay mga suliran sa atong panimalay o unsa ihikling una na itutok ang imong pangisip dinhi sa atong gitunan. Okay? So, sa imo na karon, okay, ikaw nga Kristohanon na nagtuman ka na sa sugo sa Dios. Ikaw nagatuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw. Okay? Even 1 hour. Okay? Even 1 hour a day.
Pila man ka oras ang gihatag sa Dios nato every day. 24 hours. 24 oras. Di ka magagahin ng usa ka oras alang sa Dios. Pagtuon siyang pulong. Just imagine that. Naisayod na ta nga sa atong tanto nga pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw manam-anam na pugkausab ning atong unsa panghuna-huna. Kaya nausab naman, imo naman gipulihan ang imong tawhanong panghuna-huna sa Diyos nun. Huna-huna na sa Diyos. Above, over and above, ang huna-huna sa Diyos, dili malupigan. Kung sa isulti Isaiah 55, 8 and 9, My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Unya diya sa 1 Corinthians 2:16, padayag diha nga ang pulong sa Dios huna ni Ginoong Jesucristo, the mind of Christ. So mo na pulihan na ning atong mga pangunahunang mga yutanon, si hawaso ni habwaon, pulihan sa mga Dios nung pangunahuna ug mausab ng imong pananaw sa kinabuhi. Life for you becomes more meaningful, purposeful, and with definition. Muhayag na. Okay? O sayo na po ka nga, ang pulong sa Dios kahayag, kalamdag. Unsa may gisulti diha sa 1 John 1:5. Unsay gisulti diha sa 1 John 1:5. This is the message we have heard from him and declared to you. God is light, in him there is no darkness at all. Na, kahayag ang pulong sa Dios. So why kangit-ngit? Why kangit-ngit diha sa Dios? There is no darkness in God at all. So kaya ang iyang pulong mauman siya. Okay? God and His Word is just one and the same. Then, kinahanglan atong tutukan kini nga, atong sabton kini, nga ang Dios ug iyang pulong maoray kahayag. Nga sa diha nga kita magtuon sa iyang pulong, din ang kahayag maania kanato. O wa na tay mga ingnon ta mga pamakak, unsay mga unrighteousness, mga iniquities, wana manam-anam ka na og unsa ka hikling padaplin na diha sa maong kapitulo 1 John 1 anto ta sa verse 6 ang gisulti diha. If we claim to have fellowship with Him, ang sa Dios, yet walk in the darkness, we lie. Nagbaka kita and do not live by the truth. Now, ang kahayag din by the way, kanang demonstrate both ang kinaiya ug ang personalidad sa Godhead. See? Nagtuo man kita sa balaang Trinidad. Diyos nga Man, Diyos nga Anak, ug Diyos Espiritu Santo. Okay? Kini sila one and the same. 3 persons in one God. Ayaw na tuisa. Usara ka Diyos, tulo ka persona. Okay? Onya, ang light dinhi nag-demonstrate both ang iyang kinaiya ug ang iyang personalidad. Naibaw naman ta sa kinaiya sa Dios. Sovereignty, justice, righteousness, love, eternal life, omnipotence, omniscience, omnipresence, immutability or immutable, og ang ika na po, veracity, truth. Now, mauna, natin kahayag. And by the way, unsa may opposite o kanang atbang sa kahayag, di ba kangit-ngit?
Right? That is the opposite of light, darkness. So ang paminaw, ang usa ka magtotoo nga way doktrina, way pulong sa Dios di siyang kalag, is still walking in the dark. Although he is going to heaven after he dies. Kay luwas naman siya. Dili matangtang iyang kaluwasan. Ayaw na kalimti. Kaya ang kaluwasan may tabo lang once and for all. Kasara. Ay, naman ko'y gipangtuis nila na ubang nagatuo nga ug makasa ka matangtang ka na imong kaluwasan. Dili. Di naman isyo ang sala. Dili. Di na matangtang, dili Indian giver ang Dios. Siya unsay iyang isulti tinuod na iya gyud tumanon, he keeps his word. Mao na nga ang usa ka magtotoo nga way gana, way panahon, way tinguha nga maka kat-on sa kamaturan, wa siya amo nang mudayon siya kanang balibad nga wa koy panahon. Siya mao na nga kadtong mga magtotoo nga mga negatibo. Negative. Ang mga negatibong mga magtotoo, natural, makarnal yun. You see? Duha ra ba klase mga magtotoo, karnal o spiritual. Unsa man ang karnal? Mga magtotoo nga way doktrina busa dali ra silang mahog sa mga daghang mga sala. Kay sayon ra man, wa man sila magamit sa pagsukol sa mga tentasyon. You see? So, usan ang klaseng magtotoo, karnal. Apan ang pikas, ang magtotoo nga positibo, nagtuon yun, malihutayon, nagmakugihon, sa pagtuon sa pulong sa Diyos, mauna siya ang unsa. Ang kanang mananaog, spiritual, ang tawag nato nila, spiritual. Kay, may pulong sa Diyos diha, nga kahayag. Nandun ka, 1 John 1:5, ayaw na nakalimti, nga God is light, in Him there is no darkness at all. Ang Diyos, ug ang iyong pulong, musara ka na. Okay? So, kung wala kay pulong sa Diyos, bisan magsige kay ingon nimo nga gigugma nimo ang Diyos, nya moingon ka nga you are in fellowship with Him, ang panagalakaw kasi kangit-ngit, ikaw na makak. And do not live by the truth. So, ang umrikon, nga usa ka magtutuong way doktrina, way pulong sa Diyos, is still walking in the dark. Nagyapon siya maglakaw sa kangit-ngit. You see? Bisan tuod nga siya luwas na. Mao na nga, sa ato ng pagpadayon niya na, sa imong pagpadayon tuon sa pagtuon sa pulong sa Dios, akong ginaingon ganiha nga mag-anam-anam ka usab ang imong pananaw sa kinabuhi. O usa ini kaniadto sa wa pa kay pulong sa Dios, dali ra ka magapamalikas sayon ra man ginas mga di magtotoo. Mao man ilang naandan. You see? Mao na nga sa wa pa kay pulong sa Dios, dali ra kang mamakak, mamalikas, nya. Mana dali ra mo gawa sa imong baba ng mga unsa na ngilad, mga laway, mga apan karon nga na kay pulong sa Dios na anay magbadlong diha nimo. Na si imong pangisip na. Mao bitaw nang mando sa pulong sa Dios nga patun-on ta siyang pulong hangtod nga kini tuyok-tuyok na magalibot-libot na si imong panimuot. Mao na kabubuton sa Dios. Mao na nga sa diha nga ikaw nagapadayon, mapidanayonon, nagmalahutayon, nagmakugihon sa tuon sa pulong sa Dios, then unsa manam kag tubo na mutubo na ning imong kalag gikas pagkabata bago ka pang naluwas, mutubo ka na hangtod makakabot ka na sa ang sa pagkalinghod ha, mao ba Visayan sa adolescent, mao man tingali
Okay, sa imong pagtubo gyapon hala padayon makakabuot ka na kinatumyan nga ang mao ang common goal of all believers. Mao na atong tumong ingon nga mga magtotoo, spiritual maturity, espirituhanong pagkahamtong. Okay? Inigabot nato niya ng mga angang na natin katakos sa pagkinabuhi. We now have a capacity for life, capacity to receive blessings, capacity for love. Mao na ni mga katakos na. Unya, that's the time nga imong mahimaya ang Dios. Kasabot ka? Daghan mong mga Kristonon mayon nga mahimaya ang Dios. Kana bang ekspresyon mo na ekspresyon na ng kanang giingon nila glory to God. Big ano sa tunang giingon nila? God be glorified, all of that. Unsa man imong pag-glorify, wa ka magtubo. Dili mahimo. Kay mao ni ang protocol, mao ni lagda sa Dios. Patukuranan. Di ta makahimog ato-ato lang. Di ta makagama-gama og paagi nato. Atong sundon ang iya sa Dios. Perfect good siya. His ways are perfect. Isaiah 55, 8 and 9. Hingpit siya, oy. Ang iyang plano, hingpit. Mo ni atong natuki, babahin ni kaya aron maklaro. Hangtod nga, sa diha nga ikaw makakabot na dihang spiritual maturity, then blessings will come. Buuan ta sa Dios, ipadahili na sa Dios diha sa kanang tubo sa grasya, grace pipeline. Ipadahili niya mga panalangin ngadto. Paminaw, ngadto ipadahili sa pagkamatarong sa Dios nga naadihan nimo. Nimo ba, Kristohanon? Gisuluban ka na sa pagkamatarong sa Dios. Niyantong higayon imong gidawat sa Ginoong Kristo, gisuluban ka dayon og kanang righteousness niya, pagkamatarong niya. So, nagsuloob ka karon sa perfect righteousness sa Dios ug maunay tumong sa panalangin nga ibubo ipadahili sa Dios diya sa tubo sa grasya. Kasabot ka? So diha madahili og of course ikaw man ang naunsa. Ikaw man ang ma-benefited tungod sa pagkamatarong sa Dios nga naa diha nimo. Og you enjoy that kay naa na magkakatakos. Inigdawat nimo niya ng mga panalangin, diha nimo paminaw, diha nimo unsa glorified ang Dios. Diha. Kanay bang glory be to God? Kanunay ba nilang express niya na glory be to God? Kana maura na ang panahon na nga mag-glorified nimo ang Dios. Kay diha nahimaya siya sa imong pagkabot niya ng spiritual kanang maturity. So ang iyang mga blessings ibubo lang kon naan na katakos sa pagdawat. Okay? Busa kun mao kini dili paminaw importante ba ni kayo? Kun mao di ay kini nga anharay ibubo sa Dios, inigkaabot nato sa spiritual maturity, dili ta makapangayo, dili ta mapaliw po, dili nato mapaliw po, mahangyo kining maong mga panalangin gikan sa Dios. Kay ngano nganong di man ta ka pangaliw po, naalagi patakaran, na ay lagda, na ay protokol, hingpit nga protokol sa Dios bahin sa iyang pagbubo sa maong mga panalangin. Hinumdumi, ang Dios hingpit. God is perfect. His plan is perfect. Busa na siya perfect nga kamanduan, perfect nga lagda,
perfect nga sumbanan o pamaagi bahin sa pagpang-apod-apod niya sa iyang mga blessings. Correct? Niya pa. Di man gani mahimong ampuan ang panalangin. We cannot pray to God for blessings. Kasabot ka. Magkatawa bitaw kung usahay na ay mga ipang post nila sa mga messenger o diyan sa Facebook. May tungod ni ining kanang ilabang ibutang niya nga magampo ta sa Dios nga tagan tag blessings, tagaan na tas blessings. We cannot pray to God for blessings. Mura katawan na God would be mura siya o makatawan niya o magampo ka diya nga tagaay kong blessings. So atong sublion sa pag-ingon kanimo, igsuon nga magtotoo. Nga ang Dios ana siya iyang talamdan, lagda, sumbanan, pamaagi nga hingpit perfect rule o protocol nga wa kitay katungod. Paminaw, wa tay katungod pagpabawog, bend o pag-usab o pagpabintaha. We don't have the right to alter, to change. Kaya nga naman, hingpit na gud siya. Hingpit ang Diyos. Do not underestimate sa unsa gahom sa Diyos. Ang iyang protocol bahin sa pagbubo sa mga panalangin, ngari ka natong mga anak niya, mga magtutuo mao, nga patubuon kita diya sa iyang pulong only through the study of His Word on a daily basis. Agi ka nagpagtuman siyang mando. Sa mga mando, unsa mga bersikulo. Segundo Pedro 3:18. Paagion kita sa tulo ka ang ubahin level of spiritual growth nga mao ang baby believer, adolescent believer, ug ang kinatasan, kinatumyan, spiritual maturity believer. Og diha sa maong ang nga may katakos kanang buan sa Dios sa iyang panalangin. Naklaro na ba yun na alang kanimo, hingsoon? Magklaruhay ta. Tubo lagi. Mauna. Na po ng word lagi. Patubuon lagi ta. You see, God is just tapping His foot. Just waiting for believers to reach spiritual maturity. The capacity stage. Hinumdumi nga it is God's promise. Iyang saad nga ibubo na ang mga panalangin nga rika nato once kita makakabot sa capacity stage. Sabtag yun na pagayo. O kining iyang mga blessings, iyang mga panalangin, kitang mga magtutuo ang target ni ini. Pinaagi sa, unsa to yung gingon nimo? Perfect righteousness nga gisulob sa Dios nga rika nato. Now, naiyon ko ka nato natong mga magtutuo. Okay? Now, sa ato nang nasayran, gikan sa integrity, pagkamasaligan sa Dios nga, every time nga musaad ang Dios, bisang unsang saad, kanang saara, always, unsa, guaranteed. Garantisado. Unya na pa ba'y kay pagduha-duhas, pagkamasaligan sa Dios? Nga garantisado na magyuna. Diyos na gud ng misaan. You see? Tubo lang lagi sa pulong sa Dios. Kaya ang Dios mo ingon gyud nimo inigamtong na nimo anak. Di gyud ka magmahay. Di ana ang labihan sa kadaghang panalangin giandam nako para nimo. You see? Now, by the way, ato nagiingon din nga ang tumong o target sa mga blessing sa Dios mao kinsa? Mga magtotoo o mga di magtotoo?
tubag, mga magtutuo ra. Okay. Ngano man, why believers only? Tungod kay ang mga unbelievers wa may relasyon sila ngadto sa Dios. In fact, they are not members of the family of God. So, wa kini sila labot sa mga kaayuhan nga gigahin, giandam sa Dios sa iyang mga anak. Unas tanan, first of all, wa man sila mutuo ni Ginoong Hesukristo nga ilang manluluwas. Nga maoy requirement, maunay unsa gikinahanglan nga mamahimo ang tao nga anak sa Dios maura. That's the only requirement that a person can become a child of God. Mamahimong sakop sa panimalay sa Dios. Harianong panimalay, harianon pa gyud. Nara sa Juan 1:12. Apan kadtong midawat ug misalig kaniya, gihatagan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios na. Sao man nimo pagtuis? Well, ang itang hinumduman din nga ang mga blessings nga gisaad sa Dios kanatong mga magtutuo, dili niya mahatag ngadto sa mga dili magtutuo. Pantingali mo ingon ka, naman lagi mga unbelievers nga nagkadawat og mga blessings. Naiuban, ugani, daghan nila, amurag, blessed pa kaysa mga believers. Paminaw ha. Ang Diyos, mububo sa iyang mga blessings ngadto lamang sa iyang mga anak, mga believers. Once makaabot kini sila sa maturity stage o capacity stage. Ang Diyos, mububo ngadto kanila directly. Ngano mang directly man? Because anak man kini sila sa Dios. Okay? So, directly. Diretso. Ang Dios, on the other hand, cannot bless unbelievers directly. Kaya lagi, di man sila sakop sa harianong panimalay sa Dios. Ang Dios, paminaw, mo panalangin sa mga unbelievers not directly but indirectly. Pinagi sa gitawag tawag blessing by association or through the pivot nga mao ang hamtong ng mga magtutuo. Kaning pivot, hamtong ning mga magtutuo. Mao nang makadawat o inong ta malagputan o mapiskan ang pipila ka mga unbelievers because again through blessings by association or through the pivot. Kasabot ka? Nasabtan ba ni butong akong kanang gi-explain nga mo tong ikaw niyon nga naaman lagi mga di magtutuo nga na blessed kaysa sa mga believers. Ngano man na blessed sila tungod nining atong giingon og unsa blessings by association. Blessings by tingali na ay mga pipila ka mga sakop sa panimalay nga mga magtutuo. Og di lang kay mga magtutuo lang kundi nagatubo og nakakabot sa pagkahamtong spirituhanon, spiritually matured nga mga magtutuo. Unya na mga membro sa ilang ang the rest tanan nga mga sakop sa ilang panimalay mga dili magtutuo. Unya mo itong imong giingon nga nung blessed man nung di magtutuo kaysa uban nga mga magtutuo. Na blessed sila tungod ni adtong ang mga sakop sa ilang panimalay nga pilar ka lugas nga nagtubo o ning qualify na kanang may katakos na sa pagdawat sa mga panalangin mo na nga hingpiskan sila hinglagputan hingpiskan ignontas binisaya kasabot ka mo na gitawag na to blessings by association or through the pivot. Ikatong mga magtutuong sakos panimalay nga nakakabot na spiritual maturity mo to pivot. Okay? Apan again, balikon ko, ang mga unbelievers
to receive blessings, but those blessings that they receive are not, makadawat lagi sila. Apan katong ilang gidawat, dili ingon ka secure, not a superior quality as that which mature believers receive. Kasabot ka? Makadawat sila. Sa imong giingon og makadawat lagi, blessed lagi sila. Kanang ilang nadawat nga mga blessings, nga gitawag og blessings by association, nalagputan lang sila, napiskan lang sila tungod sa ilang mga igsuon nga nagkakabot na sa capacity stage, spiritually mature na, then dili ingon ka secure or ka superior quality ang ilang madawat kay sa niyadtong hingtundan nga spiritually mature nga mga magtotoo. Kasabot ka to? Okay, I hope. Now let's bear in mind that the blessings that God had promised and prepared for believers, giandam, iyan ang giandam sa kanya itong wapang tanan. He had them ready in eternity past. Giandam, gitagana na sa Dios sa kanya itong wapang tanan. O ato usab nga angay hinumduman that all the blessings nga ang matag usa ka magtotoo is entitled to receive, nagaagad entirely on the saving work of the Lord Jesus Christ on the cross. It is all through the courtesy, gugma, kaluoy o grasya sa Dios. Nga kanang itong sigbalik-balik o kanang pagsultin di pa ta magtuon sa pulong sa Dios, di ba? Kini kortesiya, gugma, kaluoy o grasya sa Dios. Yes. But most especially kadtong mao mga blessings, mga panalangin, all depend and are based entirely sa unsay nabuhat ni Ginoong Jesucristo didto sa cross. And of course, God's blessings being poured only to mature believers are of superior quality. Mga di kalidad, secure, sigurado, and will last forever. And they are guaranteed for every mature believer. Ato ni ipadayon ugma, naghan pa kitang paghisgutan, may tungod nini. May kalabutan niya itong topic, the dynamic spiritual life of believers. Okay. Ato karong iduko ang atong mga ulo ug piyongon ang atong mga mata samtang atong ipahinungod kining pipila ka mga gutlo nga nahibilin ni adtong mga unbelievers dili pa magtotoo. Okay, ipahinungod ta kining mga higayuna ngadto sa atong mga higala. Kinsa wa pagyud si Kristo sa ilang kinabuhi, kini sila way paglaom, wa padiha kanila ang kinabuhing dayon. Kining higayuna karon mao ang labing manungdanon, labing bililhong gutlo sa imong kinabuhi. I'm talking to you, an unbeliever. Mao ni kanya labawng bililhong gutlo sa mong kinabuhi, gani sa tibuok mong kinabuhi. Samtang nagalingkod ka karon diha sa imong lingkuranan ug nagapamalandong kung si kinsa man gyud si Ginoong Jesucristo ug unsa man gyud ang iyang nabuhat. Si Ginoong Jesucristo nagasulti og ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaanto sa amahan kun dili pinagi kanako. Nakanas Juan 14:6. Kini nagpasabot nga mahimo si Kristong usa ka bakakon o siya mao siya ang manluluwas. Siya mao manluluwas. Unsa mo ti pasabot niini? Kini nagpasabot nga si Ginoong Jesucristo mianhi din sa kalibutan. Nagpakatao
ug sa samang higayon siya Dios, way pagkakunhod sa iyang pagka-Dios, ug matuod nga tao sa usa ka persona. Siya mianhi sa usa lamang katuyo, ug kadto mo ang iyang pagpakamatay. Pagpakamatay alang kanimo higala. Matod pa sa Juan 15:13, ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Greater love has no one than this, that He laid down His life for His friends. Si Ginoong Jesucristo, walang muhatag siyang kinabuhi alang sa usa ka higala. Iyang gihatag ang iyang kaugalingong kinabuhi alang sa tibuok kalibutan. Bisan gani niya itong nagadumot kaniya, bisan pa niya itong mga Fariseo nga nagadumot kung may kasilag kaniya, namatay siya alang kanila. Namatay siya alang kanila. Namatay siya alang kanimo higala. Now, tingali mangutana ka, unsa may ana niya na. Mangutana ka tingali niya na. Ang kamanungdanon niya na mao kini, og paminaw. Nga samtang nagabitay si Ginoong Jesucristo dito sa krus, ang Dios nga Amahan mibubo agi og pasangil kaniya. Siya nga hingpit nga Dios og matuod nga gibubo sa Dios nga Amahan ang tanang sala sa tanang tao ngadto kang Ginoong Jesucristo og gihukman siya tungod niya mga sala. Tungod niya itong paghukom, nahimo si Ginoong Jesucristo nga puli kanato. Gihukman siya tungod sa atong mga sala. Ug mahinungdan ang atong mga sala dili na isyo tali kanato og sa Dios. Nganuman, tungod kay gibayran naman kadto silang tanan. Busa ayaw na pagunahuna sa pagbayad niyanto sanglit gibayran naman kadto gani papas naman kadto silang tanan. Ug busa sumala sa gisulti dihas bala ang kasulatan ang imo rang buhaton higala mao ang pag-angkon to acquire, receive that relationship, relasyon ngadto sa Dios nga mulungtad hangtod sa eternidad ug ang bugtong paagi, the only way nga imo kining mapanag-iya mao ang imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong bugtong personal nga Dios ug manluluwas. Tuhi siya sa iyang pagkatsiya o sa unsay iyang nabuhat alang kanimo. Mao kana ang unod sa maong pagtuo ug mao ra kana. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundi makabato hinuon sa kinabuhing dayon. Juan 3:16. So buot ka bang makaangkon og kinabuhing walay katapusan? Buot ka bang mahilangit higala? Namora kini ang bugtong paagi nga imong maangkon kini ug mahilangit ka. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Sa tanan imong ipadayag kanamo Diyos. Imong ipatinaw kanamo. Nga di ay ingon kayano ang kaluwasan pagtuo sa imong bugtong anak. Wala kami uban pang buhaton. Salamat o Diyos sa imong gasa nga ang imong bugtong anak imong gipadala nga mao'y mubayad sa mga utang. Salamat nga imo na kaming gihatagan ni imong kalawasan. Pinagi lamang sa imong pagtuo kaniya nga imong bugtong anak. O nga kami mahimo ng anak nimo, mahimo ng luwas, mahimo ng sakop sa reanong panimalay nimo. Ubani kami o Diyos sa among pagbugmuwag ni adlaw,
Ilikay kami sa mga kablingkan, dada kami pagbalik. Dinining dapita ron kami makapadayon sa among pagtuon sa among pulong hangtod makabot namo ang among tumong nga mao ang espirituhanong pagkahamtong na diin ikaw mahimaya. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among manluluwas. Amen.